ang Ginoo kanunay gyud nga nagpahinomdom sa iyang katawhan nga mao ang Israel. Diri gihisgutan sa atong unang pagbasa nga magtuman gyud sa sugo sa Ginoo. Kay ang kunon tas Ginoo nga iyang katawhan basta ato sang tumanon ang iyang mga sugo. Nya kamoron nagtuman mo sa sugo sa Ginoo o nagtuman sa gusto? Mingaw man. Nagtuman mo? Pila ra may pag-ingon gud? Nagtuman. Pila ra man say pag-ingon nga wa magtuman. Kanang moingon ka usahay, awa na consider na nga wa magtuman. Kay kuan raman kuno oo og dili raman. Iusbon akong pangutana, nagtuman ba mo sa sugo sa Ginoo? Usa sa sugo sa Ginoo niya sa atong ebanghelyo niingon, higugmaa ang inyong kaaway. Na nagtuman mo ani? Wa mo roy kaaway? Wa mo'y sigihag kasaba? Wa mo'y sigihag yaw-yaw? Amayon. Wa mo'y gilikay-likayan ng mga tao? Wa mo'y gibungol-bungulan? Wa mo'y gikusmod-kusmuran? Wa mo'y gilibak-libak? Na kanimo man ni ang mga kaaway, ginagmay, dinagko nga kaaway, di man gid ta magbuhat og maayo ngadto nila. Basta tan-aw gid nimo murag kaaway, di gid ta magbuhat og maayo. Mao na nindot unta mao ni ang pamalandungan sa atong mga politicians, sa atong mga leaders sa nasod aron makab-ot ang kahusay, kalinaw. Ang Ginoo manggod matud pa diri ni Kristo naghatag og maayong butang sama ning adlaw, hangin, ulan, mga maayo man ni tubig. Way pili tanan ang mga buangon ug ang mga buutan parihar gid siya gihatag. Sama aning pagginhawa, sama aning ni ang kaning paglihok-lihok, kanang pagnegosyo, pagtrabaho, mga kapasidad nga ingon ana ba, hinatag mo nas Ginoo, good health, hinatag mo nas Ginoo, nya iya ra ginang angayog hatag. Unsa may kalainan, kita maoy maghimo og kalainan. Matod pa ni Kristo diri, og mutagad rasad mo ana mga tao nga kusog kay mutagad ninyo, maayo ra mo gawi sa mga tao sang maayo ninyo, unsa may inyong nabuhat sa kasagaran. Sa ato pa ang katawhan sa Dios nga sama nato mulahi gid unta. Ang mga politicians nga iyas Ginoo lahi og batasan kaysa mga ordinaryo nga politicians. Ang mga pari nga iyas Ginoo lahi sa batasan kaysa ordinaryong lahi man gid kay pari mami no. Kaysa ordinaryong pari nga naandan. Ang mga manimbasad nga iyas Ginoo lahi sa batasan iniguli ngadto sa balay kaysa mga taong ordinaryo og batasan. Ana niya kamo unsa mo, ordinaryo o extraordinaryo? Ordinary o extraordinary og batasan? Suway kuno og tamparos ng imong tupad. Masuko ba? O di gani masuko, extraordinary. Ano? Pero masuko, ordinary ra. Ana. Sulay kuno igabot sa inyong balay, sulay kuno tong inyong mga kauban dito sa balay o kuan. Anang sana sulti nga kining atong tanan rong balay ug atong mga kabtangan ako ning ibaligya ha.
kay akong ihatag ang halin ngadto sa mga kabos kay mo na sugo ni Kristo. On muriak ana na mingon ayaw ito niyabag ka diha, mga ordinary na nga ikaw extraordinary. Di ba? Kinsa dinhi ninyo ang mobaligya sa tanan ninyong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, labi na gito mga kabos nga mga kaaway ninyo, sama adto mga mangkawatan, mga manuyupay, katong kusog kayong magsigilag standby nya magsigig libak ninyo. Kinsa dinhi ang mubuhat ana nga inyong ibaligya ang tanan niya ihatag ngadto nila ang halin. Taas ko ng kamot puro mo ordinary. Klaro kayo. Nakaroon, ato na ng challenge o magpaka-ordinaryo bata or magpaka-extraordinary. Di ay ta makasud sa langit mga igsoon kung ordinary ra ang atong paggamit sa gugmas Ginoo. Kung ang atong paagis paghigugma ordinary ra, kanang muangay ras mga tao ba, dili ta makasulod sa langit. Munang niingon diri sa Kristo pag-inding, kinahanglan magmahingpit kamo sama nga ang inyong amahan sa langit hingpit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Ang lain sa daning pagkasulti, you must be holy as your heavenly Father is holy. Balaan yun. Nya kita ra ba dayon tag-react. Maingon dayon ta lisod kay ng kabalaan pa dire, lisod kayo. Lisod kay pagsunod sa Ginoo. Mao ni siya ang pangilad sa demonyo. Ang nindot unta natong isulti kaning atong gitubag sa Salmo. Unsa man tay atong tubag Salmo? Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Kana untay isigi natong sulti. Ang ato nanong isulti, moingon manon, lisod kayo. Lisod kayo. Sige yung lisod. Pero ang pinakahayahay baya gyud, mao kini atong pirming malimtan, ang pinakasayon o pinakahayahay nga kinabuhi kanang magsunod kas Ginoo. Ang pinakalisod o kapoy nga kinabuhi kanang mopalahi kas Ginoo, kana bang mosupak ka sa sugo sa Ginoo. Ito bitang niaging Lunes o Merkulis, pagbasa nako sa kanini ang report update sa nahali na tong slots kapilinya, naman to'y 500 nga sobra, 9,500 na may atong halin. Nga na malandong lang kos Ginoo, sama ni idayon na lang yun close o i-extend. Extend lang na koto Bernes. Gahapon, kotob ang atong pagpamaligya. Nya karong kotob ugma ang atong pag-ihap kay napamay manood karon. Pero gahapon as of yesterday ang atong halin ning abot na og 10,039 slots. Lapas na. Lapas 39. Punan pa ni karon o gamay. Lapas-lapas. O nya, na-pressure di ako. Waman, igo raman kong naingon nga. Ato lang ning palitan o usab. Ato ning hotdog palit. Relax kayo. Pero nisupak pa ko, naingon ko, kapuya na ning pamaligya. Lord, baga ng mga itagnaong, yung silabot na ko ng kapilinyagon nga. Silam na Monsignor Ruben diha, silam na Bisya Palma. Ako din dako pa mangini akong buhatonon din sa parokya. Dako aning project, kita pa'y lisod-lisoron. Wa mangin ang manabang ang ubang mga pari. Mana ko, nabugat kay kong kasing-kasing. Nya, abot sa nako dito, mingon ko, maura na nyor, 9,500, kadako na ana. Mingon sa Monsignor, tugad-tugad, pasalig-salig, ning kanahang parian. Nya, tapulan na kayo, magyaw-yaw pa. Wa na, gubot na kayo. Karon, ni kibaw ani nila Monsignor Ruben. Loksotos kalipay. Kana, nindot kayo. Dayon yung atong konsekresyon ani karong Abril 4. Ugma, mag-meeting pa mi, mag-finalize sa unsaon yun paghanay dito sa Manambong ani. Ako lang niya nang i-announce ang mga unsay mga ipatuman nga mga protokol.
Tanaw sa nako, may klaro na rong protocol kay sunan ka nang managrali, mura na mag-iksahan ni mong dagom, di mahug ng tuslaw. Perti si kita, pertin tao. Ana, niya ka na nung paras Ginoo, ato na nung istrikto maayo. Mura naman hinoon nagkomedya na taani. Mo na, hinoon mo palahi kita. Lahi ta. Nato, paghigugmaay. Karon sa inyong kinabuhi, relax mo sa inyong kinabuhi ron. Relax. Wa mo ma-stress. Gasunod mo sa Ginoo. Kamong mga asawa, wa mo ma-stress sa inyong bana. Relax ra mo. Wa man bagay. Kamo mga bana, relax ra mo sa inyong mga asawa. Wa ra mo ma-stress. Wa gyud po tingog. Di madapa dire. Kay kana ra ba mo ay number 1 nimong kaaway kanang suod bas imong kinabuhi kanang pirmi nimong makitaan kanang kuyog nimong kanunay. Ako bitaw dire ang kaaway ani mga personnel nato dinhi sa parokya ako man. Ako ilang kaaway mo na inig pangaon na mo diha nya magdungan magimig pamahaw kutob sa mahimo magilog na sila sa lingkuranan nga layo sa lingkuranan nako. Anto na magilog maglunggob ko na niya bakante kay diri ari dool nako iro ginatangan to kay ay di ko ganahan ana pari di ta katons kan una na luod kay nagnaw. Ako ilang kaaway pero dili ni siya kaaway nga nagtinubagay mi nang gitawag lang tingali ni og emotional enemy kanang di lang kaganahan ba kay magyaw-yaw masagod usahay. kamong nagtrabaho labi na kamong naa pa sa rank and file, relax ra mo sa inyong mga manager, sa inyong mga supervisor, relax ra mo. Tama na mga maestra, relax ra mo sa inyong principal. Tutok na. Kana mo sa na inyong otrong kaaway. Kadang naas authority ba? Mo na itong kaaway. Pero ang nakanindot kung nagsunod tas Ginoo kasabota bulahan ko ani kay naa ako'y kaaway, na ako'y di ganahan. Nya kining di nako ganahan, mao na ni ang kahigayunan na akong matuman ang sugo sa Ginoo. Nya sundo na kong sugo sa Ginoo, bulahan dayon ko. Kay nagingon man bulahan sila nga nagsunod sa mga sugo or balaod sa Ginoo. Daghan kayo mga tao nga nagantos. Kita din sa Pilipinas, siging antos. Inig-eleksyon, aligre kay tastanan. Nang aligre yung kaistanan, perti yun. Naa ang tanang paglaom, gipasalig. Ang tanang nindot, gisulti gina sa ato mga kandidato. Pero kung di sila magsunod sa balaod sa Ginoo, sangko ragyapunta sa panag-away, siging dinautay, hangtod na lang sa sunod na sang eleksyon. Kapoy, no? Kapoy. Ako mo kapoy na. Ako murag kapoy ba? Gasto tag minilyon, binilyon para sa eleksyon. Unya, ang atong gigasto, ang uban tikason pa, ang uban dili sa respetuan. Kay inighuman sa eleksyon, ang mudaog, kontrahon sa mga nangapildi. Di gyud tahuron sa mga nangapildi, punayag saway sa mga nangapildi. Unsay kapuslanan ato atong gigastog minilyon? Murarag balay ba nga gasto kag minilyon sa imong balay? Unya wa kauyon ang imong silingan, sigihag hapak og mga pintal nga hugaw ba, mga lapok sigihag hapak, malipay ka? Human nimo napatukod ang balay nya na kay silingan nga wa kauyon, punayag bato imong balay. Hangtod yun mahuman ang imong tuig. Sigihan kag bato diya hangtod mo pahawa ka. Ganahan gana. Unya, sus, kita'y nagasto aning eleksyon, perting mahala. Mahal kita gasto ani. No, kay bawa pala mo, tagpila na ka ng atong, anang baluta lang o sa daan ba? Anang baluta, tagpila na. Nya, pila na ka milyon ang baluta. Kana, simple ra kay na ha? O panay labot sa mga honoraria, o panay labot aning tanan na mga other expenses,
sus dakuan. Dinhi sa atong simbahan, nakauyon mo ni atong gibuhat. Guba. Kamong wa kauyon, hapakag bato. Di ba? Dali kay mong gabaas Ginoo. Ang nagasto ani tibuok kalibutan nga ato mga kaigsuonan nga tuwa nagpuyo dito. Kanang kapilinya sobra 20,000, mga 30,000 ka mga donors, anonymous kasagaran ang nagasto ni ana aron matukod ng atong kapilinya di Fatima dinha San Remigio. Kaning atong simbahan na nagbalik-balik na dinhi, sobra sa mga 30,000 ang nagsigig balik-balik og hatag nato dinhi slots. Mo ning niabot na ni aning kahimtanga karon. Di ato-atubangan, nabungkag na. Ana, di na mahitabo kung wa pa ning mga tao nga nagtabang nya atong respetuan, atong ibalyo, atong panggaon og atimanon. Sama unta niini ang ato sang nasod na Pilipinohon. Nya kinsa may makabuhat ani ang mga tao ra gyud nga nagsunod sa balaod sa Ginoo, wa magsunod sa balaod sa ilang kaugalingon. Bisan gani kanang inyong mga naong, kana inyong naong ba? Dako na kayog nahatag ang Ginoo anay, nya inyo nang giampingan. Giampingan ninyo. Maayo. Wa na ninyo pangguba. Maayo kay wa nyo pangguba. Wa nyo pangusba nang gipanghimos Ginoo diya. Maayo. Usba, mga kolor, mga inanawa pangusba ninyo. Maayo kay wa ninyo usba diya. Nga buutan gid mo kay karon parte daghan nang gipangusaboy. Hastang naman ganing lawas. Hapon ay kasugat mi dito pagkadakuag dughan nga riari nya porte ga miniskirt galakaws daan. Oy sus, di man dito tinuod nga babae na usab lang iya yung mura lagi sa babae tanawon ba pag imo gid klarohon dim ande gid tinuod giusab lang niya ana kay di sa ganahan atong original designs Ginoo daghan ron ana mo na gibuhat ang kuya og kaning nagwali usbon ko sad ni di ara dire sutana basta ting misa iguman sa misa lain na sad ko patay ko ana di na ko usbon mo nang bahala nag-antos tani basta magsubay lang tas Ginoo saon mag ang akong kaugalingon mo mahimo na kong kaaway higugmaon tubtang nga patambag nako nga kanang kuan kanang effeminate ba kanang tawag na tog bayot patambag siya nga unsaon kuno nga malipay sad siya ba siyang kinabuhi kay kapoy kuno kaayo ng kuano kana bang lucky ka pero imong pagbati babae nako ingon mas Kristo love your enemy ang imo rong enemy mao ang imong kaugalingon so higugma imong kaugalingon anto sana nga isunod as imong gugmas Ginoo aron ang imong kaugalingon maantos nimo madawat nimo naanay gasunod nga grasya ana awan naman sa siya mo balik og duol nako amot na higugma mo turo siyang kaugalingon o iya gyapong gipadayog higugma ang iyang gihigugma nga sukwahi sa nature sa iyang kaugalingon depende na nato mo lagi na love your enemies antusa ang imong enemy higugmaa alagari og dawata ang iyang pagkasiyang ug ato nang buhaton maliwat na tas Ginoo mupuli dayon ang kalinaw kauswagan sa atong kinabuhi dili mag-atras abante atong kinabuhi namong gayuban lipay lang kung makasweldo or makabonus wa na gani guol na sad lipay lang kung ang iyang anak mulampos di na gani mahagbong guol na sad kana gyung bisag magto imong luha lipay lang yapon bisan og murag napikas imong kasing-kasing lipay lang yapon yan usaw na mahitabo kung makamaotang mo antos og mohigugma sa atong mga kaaway nindog ta